Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Oprah o Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagwalan ko ninyo sa pangan nga Maria, 48 anyos, minyo ug may tulo ka anak. Niya magtrabaho sa Cebu, pero taga-Bohol gyud ko. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mga gipamati. Nga lupigon pa man ko sa akong inahan nga si Tintaan News na. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitapot. Bitabi, asa naman tong akong eyeglass, we? Samot na gid ko ka-late iniron ba? Di narabagit ko pwede goy eyeglass nga mulakaw. Baby, basig ni aras ilham sa sopa, be. Agay! Agay! Baya kasakit sa kong hawak idok ko. Agay! Lebe, nak! Lebe! Ano naman? Tabagi rin kong pangitas kong eyeglass, be. Gisapot na kong pangita atong asa na to, eh. Igamit pag ito na ako ron. Pero halos nabungkag naman ako ang tanan akong gamit. Huwag man yun ako makit, eh. Ma, Oh, kana ding nasi mong ha? Uy! Ni aram ko ning inahak bayaan ni. Kahinampak ni aram din ni. Ay! Si mama, no? Ma, nagpakita na dyan kang sign of aging. Unsa? Dalimot di kang giturban na ni mo yung mga eyeglass. Na, wag yun ko kay numdum. Nahagop kong tuwad-tuwad din hi og sa among kwartong papa ninyo. Pinangita ini. Nagtuom ko kung natagak sa ilawom sa among katre og dinhi ilawom sa sofa. Unya, ni aram din ni sa kong uoy. Sus, kalimtanon na malangyod na ako. Na, anto na ko eh. Late na hinon kay ko. Mauding na late ka, Mads. Kung katao ina, madsinggid, uy. Oo, nagid kay ko ani akong kalimtanon, uy. Kausa sa bitaw nga nagbayad ko sa counter sa grocery. Panghuman ako bayad ba? Gibilin sab na kong akong pitaka. May kani kay nagpak pa ang bagger sa akong kinumpra. Wa pa ko makalakaw. Og nakita sa cashier nga nabutang ko din akong pitaka pag human ko bayad niya. Maayo kay Anes ang cashier. Ay, ni mo, Mads. Ay, cute, paila sa atong edad. Hello? O pa ba yata mag-50 ha? Pero murag nagdali kang ma-senior citizen. Naunsa naman ko ani. Mauna. Kadali ba na akong natiguang? Na, ikaw manggod. Palabi manggod kag stress. Dibdibon ang problema. Dapat, chill lang tayo ning nagkaedad na tao eh. Na, saan ko na ako pag-chill-chill aning daghan man kay tagbayranan? Ay, daoroy, pasag din na niyang bayranan, uy. Ang huna-huna, focus sa trabaho. Aron doon na tayo ikabayad sa atong mga utang. Kaya kung may kwarta, nanatay kwarta, no? Makabayad raman yun ta. Ay, ning kinabuhi Hala, kadiyat ha. Si mama maning nano. Uy, hala. Birthday naman din ni mama sa sunod semana. Hello, ma. Advance happy birthday, uy. Ay, salamat. Kinahinomdom ka sa akong birthday. Mag-17 ako po, Honday. Ug wa ko'y laing pangayoon ni mong binirthdayan. Gusto ko nga iadto ko nimo sa simala. Kay managkot ko. Oo ba, ma? Ano sa makamarik si Bo? Ay, ginoo ko kakutas. Kaini, trong panahon na din hisberhin sa simala. Nangatol sa baroy ni mama og pana din nga perting initas panahon. Kataas ba ining maong hagdanan? Pero mama ay, tuan na, misirit na sa ibabaw. Oy, Maria! Dire na, day! Saka na dire! Naapamangog ka diha sa ubos. Oy, naunsa? Sige magkagpahuway, God! Dali na! Ma! Mura magdi na nako kaya mang musaka diha ma. Oy! Sakit na magkakong tuhod! Recorded by X Thunder Gaming. Gilupig ko sa kong inahan nga si Tintaan News na og kat-kat sa taas nga hagdanan sa birhen sa simala. Di gyud makaya sa kong tuhod. Pero si mama,
Misirit lang sa ibabaw. Unya. Ma, Oh, paway sa tabi. huy, naunsa ka man in taon, Maria. Kahagbay ra nimong sigig pahuway, samtang nagsaka ko sa hagdanan, nagpahuway sad ka. Mong dugay kang naabot din his ibabaw. Di naman ko kagwantog mga ingon ani nga lakaw, ma, uy. Ilabi nag-init kaayo. Makaluya, ma. Ya, sakit kay akong tuhod, ma. Oy, pastilan sa good po nimo, buyag. Nidako ka naman, God. Ha? Oh, wala ka kabantay, ha? Nga dako ka na. Nanambok naman ka. Uy. Ibaw ko, anak mo, uy. Kaya nga kung mga sinina ka ni Adto, di naman masod na ako ron. Na, mo na. Mong minus-minusin ang imong kaon, ha, Maria? Mag-diet, oy. Balance diet, ba? Nisuway bitaw ko ng diet-diet, ma. Ay maglipong-lipong man ko, uy. Wapod siguro kay exercise. Nisuway sa ko na exercise, ma. Pero malipong gihapon ko. Unsa? Salamat. Niya nagitas bahay taon. Makapahuay na kita, ma. Kapuya tong lakawa man, no? Oy, ikaw ragi kapoy, Maria. Kay ako, lipay kay ko sa katapusan nga nakapanagkot na gyud ko didtog si Mala. Puhon paabot ton pa ko sa sunod na kong birthday, managkot gihapon ta didto day ha. Uy, di na ko maoy. Pabanan na lang yata kasi imong mga apo. Oy, Pagpili sa kong mga anak kung kinsa imong kuyugon, ma. unsa? Unsa ka man taon ay? Gilupig na hinoon ka ni mama di ay. Di kong katawo idiha, uy. Ikapoy ba ko ron sa mong lakaw ni mama. Kamu sa bahala dito sa kusina, ha? Imong pahuway ko, matog ko. Oh, mo na samot makababoy nimo. Unsa? Na. Mailisan kita kag baktin ining kalaki ha. Unsa? Sige lang, suwayi lang, Orlan. Litsunon ko niya ng bakti ni mo. Unsa? Buntag naman, Depi. Kasakit sa akong lawas ibangon. Muragi pa maulan pa man ko sa akong pagpanglabag hapon. Ay, mubangon ako eh. Agay. Agay, kasakit pag ibangon. Agay. Ano man eh. Ang akong kamot, sakit ikumkum. Ang ano man eh. Ang akong ring finger. Dili na mo kuyo kung bukhon. O kumkumo na kung akong kamot. Hala, giatake ba ko? Nagtukong giatake ko nga wa ko mahibaw dihang natuog ko. Kaya ang ring finger na ako, di man mo kuyog sa uban akong fingers kung bukhon o ikumkum ko ang akong kamot. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, 48 anyos pa ko. Pero ang ako mga gipamati, pang senior citizen na. Gilupig pa ko sa kong mama nga 70 anyos na. Ngano sa'yo man kong nibati usama ini? Ikaduhang pangutana, grabe na sab ko kalimtanon. Like, anang malimot ko sa kong eyeglass asa na nako nabutang. Unya, naara day sa kong Normal ra ba ni sa akong pangidaron nga 48 anyos? Ikatulong pangutana, maglisod na sab ko og saka og taas nga hagdanan. Musakit ang akong tuhod. Pero ang akong mama, dili man ingon ani. Di sab ko hinginom og gatas kay ludon ko. Kape noon. Kuwang ka ko og bitamina o kinahanglan gyud kong moinom og gatas. Ikaw pa to katapusan. Usa ka buntag sa akong pagmata, lisod makumkom ang akong kamot. Sakit. Unya ang akong ring finger, dili mo kuyog sa pagbuka og kumkum sa akong kamot. Sakit kaayo. Naunsa man sab kaha ni? Wa ba ka ko atakiha dihang natuog ko? O tungod ni nga bisan hago ko, manghunaw gid ko. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Maria.
Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Aniya na sa bako, si Dr. Rene Obra, makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa mga medical problem, psychological problem, emotional, behavioral, ug mga problema ng mga ginadiling drugas. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di karamo. Pwede kayo padala sa among email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. O diba sa mong batan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Thank you very much sa perminyong pagpaminaw ug naot nga okay ra nga atong kinabuhi karon, no? Yung mga legal nga mga problema pag tambagan ka na ni ato ni Eileen Bathan. Ang atong makutlo nga pagtulunan karon adlaw mao kini nga in essence, if you want to direct your life, you must take control of your actions. Kinahanglan nga kay balotag mo balance between what is socially acceptable sa atong mga aksyon. Kay kung out of social norms ng atong aksyon, pwede na itong mapusasan sa pulis. So, ang atong magtatampo karong adlaw, mao kini si Maria, 48 years old, taga Bohol. Minyo ni siya, may tulo ka mga anak. Unsa rin siya, may mahitungod ni sa magipamati siya ang mama nga 70 years old na, no? Di na kuno kayo makahinumdom, no? Okay, so mayong pagpaminaw diya sa mga taga Bohol, ug niya tubangan ron kining taga diin sila, taga Esperanza, Kinagitan, Misamis Oriental, no? Jasmine Legaspi, Velma Navarro, Maria Manggubat, Alma Masiba ug si Aida Abrugar Kalamba. O sa siya ka doktor, no? Si sa pamani Marlex Kampugan, Mar Felix Badung from Albor Liboron Karkar, Lower Busay Edgar Gabud, Nilo Gabato, Mali Gabato ug si Ma'am Blazy Kamomot, no? Inyong mga kaubanan diya sa Badyan Comelec, busy ka sila sa ma'am karon, no? Ug si Rodolfo Rapada, Nazaret Buhisan, Cebu City, no? Maayong pagpaminaw. Permira ba ning maminaw si Rudy Rapada, no? Gikan ni Jade May Kabalhin, no? Diya sa RCBC. Taganig kwarta sila gibantayan, no? So mayong pagpaminaw. So going back to our sender, punto medical kita karon, may to kini sa problema sa iyang mama, no? Ako lang ganin paningkamutan, Maria, ang matubag na ko ning imong mga pangutana. So unang pangutana ni Maria, 48 years pa ko, pero ang akong mga gipamati pang senior citizen na, gilupig pa ko sa akong mama nga 70 years old na. Nganong sayo man kung gibati og sama nini? Iyang gikumparar di ayang yang naglisod kong interpret kanina na minaw sa drama. Iyang gikumparar ang iyang kahimtang 48 years old pa siya, niya taga na siya gipamati kumpara siyang mama nga 70 years old. Well, ang kining aging process magod daghang kay mga factors to be considered. Ang imong nutrisyon, dili ba ka pirming under stress, ang imong na environment. So mao na nga daghan lag mga factors to be considered, no? Kung mayngong kag daghan ng kagipamati, una ba kay history og head injury, na ba kay problema kanang mga tambal nga gi-take, no? Kay kung nabay mga tambal nga gi-take kana mo gitawag na mog adverse effect or unwanted effect. So bisan pa man og dili ka parang edad sa imong mama, unya daghan kang gipamati nga preparehas imong mama, maybe dali na ka malimot. So mao na mga factors to be considered. O ba kay head trauma, o ba kay problema sa pagkatulog, mao na yung mga factors to be considered, no? So kuha na kuno kung wa ba kananing akong panghinganlan. Sunod niya nga concern, grabe na sad ko kalimtanon, no? Mao lagi na, like anang malimot ko akong eyeglass asa na ko nabutang, unsa naman di ay ning akong ulo, normal ra ba ning akong pagidaron nga 48 years old. Kining memory loss, gitawag ni nato memory loss lagi. Mga usually mahitabo ni siya kung edad natag mga 60 na pataas, no? Mga 40% sa mga tao nga 60 o 65 pataas na memory loss. So unsa may mga tilimad-on na ni nga nana kay amon man gitawag sa among pagtuon sa medicine sa psychiatry o Alzheimer's problem, no? Memory loss. So dili na ka makahinomdom ngingon nimo imong eyeglasses, unsay mo sud ka sa kwarto nya nagtuwa na ka sa kwarto dili kay nuon balik man ko sa man kung kuhaon, no? So daan kay problema sa mga
pag-solve ng mga simple kay mga butang sa kinabuhi nga dili na ka makahimo sa mga familiar task nga routine nimo sa una, na confuse ka sa time, place and person, disoriented ka sa three spheres, nya na kay problem sa pagpanulti o sa pagsuwat. So man mga early signs of Alzheimer's problem, no? Sa ako nang pagingon daghan ni mga hinungdan, naani siya pagdaloy sa dugo sa atong brain area, sa atong head area, bisan pa man kung wa pa ta moabot or wa pa ka moabot og 65 years old, no? Kay common man ni siya sa mga idara na. So unsa may ako na lang sigurong kuanon kanang ditsoho, no? Unsa may mga maayong buhaton kung naa na kay early signs of Alzheimer's or memory problem. Kinahanglan nga mukaon kag mga rich in vitamins nga pagka mga green leafy vegetables, no? Makatabang ni mga nuts. Unya exercise ka, na kanang fish oil makatabang na siya, no? Nya kung matulog ka, mag-music ka kanang melo nga music. Sa akong pag-practice almost every day ko nakalagay kung naiingon ani nga concern, murisita ko ani mga tambala, ha? Pero I doubt if makapalit ka niya without doctor's prescription. Kasagaran akong iresita kining Donepezil or Aricept. Usahay mo resita ko Rivastigmine or Igselon or Galantamine or kanang gitawag Memantin, no? So these are mga anti-memory loss para sa mga memory problem. Ako balikon, Donepezil or Aricept, Rivastigmine or Igselon, Galantamine or Memantin, ha? Kuan sila kanang mga Rezadin, mga anti-memory problem medication ni sila, no? Nya you need to exercise your brain daily, no? Dili kay magsigil higda, okay? Sunod nga pangutana, naglisod na sab ko og saka og taas nga hagdanan. Musakit ang akong tuhod pero ang akong mama dili man ingon ani. Dili sab kaingon og dili sab ko hinginom og gatas kay ludon ko. Kape hinuon, kuwang ka ko sa vitamina, kinahanglan mo inom ko og gatas, not only gatas but also katong paingan lang ako a while ago like green leafy vegetables, mga nuts, mga isda, og kung kinahanglan mainom ka og katong giingon nako nga mga anti-memory drug problem, no? Mga memory enhancers, no? Kung lupigon ka sa imong mama og kinatkatay og hagdanan tungod tigor imong mama anad siguro, no? Minumdum ninong ko dito sa bukiran sa sugod sa Donliti sa una nga na ako gika sunod nga naglakaw nga bagulang gyud kayo nako. Sus pubida ko suga mo lakaw sa dalan nga kanang way klarong daan ba kanang trail lang kay nga tumigbukid. Ako kapilan ako ni pahuway, siya katawa-katawaan naman ko tungod kay anad man siya, no? So depende ra po ni practice, no? Kini nga tuntuhod ug wa po'y practice dali ra po ni maluya. Okay? Ikaw pa to katapos ang pangutana. Usa ka buntag sa akong pagmata, mura man kanta. Lisod makumko mga akong kamot. Sakit unya ang akong ring finger dili mo kuyog sa pagbuka ug kumkom sa akong kamot. Sakit kayo. Maunsa nang kaha ni? Wala ba kaha ko mapiktuhi dihang natulog ko, maatake dihang natulog ko o tungod bisan hago akong kamot nang hunaw gyud ko. Kini nga tong kamot, course like any other part sa atong human body, daghan kay mga nerve supply, no? So katong sudden change of body temperature can affect our nerves, no? Sa akong kung gikan ka sa init nga lugar, pahulay sa mga pipila ka minutos before ka mahunaw. Kay wari-hari nagkanang glass nga gikan sa init, imong piskan og tubig mo crack ang glass, no? So ingon na po dunya, you do exercise, no? Kay parang naay biskan promote good blood circulation sa tong kamot. Ato sa mga regular pa ko magdula og tennis, usa sa ko exercise. Ako kumuto ng bola sa tennis, no? Kanang labi na kanang dili na kayo gahi kanang daan nga tennis ball ba. Mo na akong exercise una, kumuto na ko, kumuto na ko, no? Kay di ay po nang gahi kayo kay maglisod man ka kanang sakto-sakto lang nga makumot nimo. No, this can help, no? Kung wala kay tennis ball diha, bisag unsa na lang imong makumot-kumot, no? Kaya mga kaduaan sa bata pwede na nang inflatable nga mga duaan, kumot-kumot nimo na. Bola baro nga gamay nga makuan nimo, mahagop nimo, masakop nimo sa imong kamot. So, mas can promote good blood circulation and hopefully maka-recover na ka. Unya kung kinahanglan na yun nga ipa-check po ng imong blood pressure, basiga taas kay imong blood pressure. So, balik ko na ka ang mga tambal nga posible makabalik sa imong memory loss, Donepezil, Rivastigmine o Galantamine o Memantin, no? These are mga medications nga pwede nimong mapalit diha sa butika. So,
Once again, naot nga na kay nakutlo nga pagtulunan Maria dinha sa Bohol, majong adlaw ninyong tanan diha, no? Regard diha ni Ma'am Mabel Saniel, no? Thank you very much, ma'am, sa imong pag-abi na mo, pagsuroy na mo diha sa Panglao, no? From all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak Aremen. Daghang salamat ug maayong adlaw.